Usa sa mga pagtulunan karon nga gihatag nato sa atong ebanghelyo ug sa unang pagbasa, kaning kamatuoran ug kamapuslanon sa Santos nga Eukaristiya or Santos nga Misa. Kining misa mao ni ang usa sa paagi nga masinati nato ang nabanhawng Ginoo, mailhan ug makita nato siya, mabati, makita, mailhan. Lingiay mong tupad, ingna nakita na nimo si Jesus. Karon ba ni amang ka sa misa, nakita na ba nimo si Jesus? Ingnong nakita, ang itubag na feel ko, no. O pa ko maingon, imo bang nabatyagan? Nakita ba? Wa, no? Ah, klaro kayo. Unsa may babag diha, wa nimo makita. Kana, ibaw gyud ang mga makasasala ana. Di oy, ang imong personal nga pangandoy. Kana bang ang imo ra gyung gipangandoy nga matuman ang imong gusto nga plano? Pagsuod nimo diri, naa kay gustong pangayoon sa Ginoo. Wa ka moanhi aron maminaw ug motuo sa iyang mga pulong. Mao nang niingon si Kristo, "Pagkabuang gayod ninyo. Pagkagahi ninyong mga ulo. Nganong di man mo motuo sa mga gisulti sa mga propeta?" So ang una gid unta natong dad-on inig-anhi nato simbahan, ang pagtuo nga kung unsa may pulong ato mabati gikan sa mga pagbasa og sa ebanghelyo, kamatuoran kana. Dili na nato questionon, di sa na nato usbon, dawaton, tuuhan. Mao na ang misa, duha gid ni siya kabahin. Liturgy of the Word, Liturgy of the Eucharist. Og sa atong ebanghelyo, ang Liturgy of the Word nahitabo samtang naglakaw sila. Naghisgot-hisgot sa mga pulong sa Ginoo. Gipasabot ni Kristo ang pulong sa Ginoo. Mao sa na kaning homily. Ana. Nya human dayon, Liturgy of the Eucharist, kadtong pagpanihapon nila. Gipikas-pikas ni Kristo ang pan og nakumpleto na ang ilang pag-ila ni Kristo. Na karon, unsa may timailhan nga sa Liturgy of the Word na ang imong pagtuo? Nga naa kay pagtuo. Dili ka magduka inigwalis, pare. Pero makatuo gani ka niya, munganga pag ka mana, agas pang imong laway, pasabot wa kay pagtuo. Kay matud pa diri, duha ka tawo, duha ka disipulo, ingog may kalayong nagdilaab. Pagkadungog nila sa pulong sa Ginoo, mura kunog na ay kalayong nagdilaab. Nya ikaw, kay lahi man imong nabati. Mura man nung kagihapuhap, ah. Mao na siya. Ang tanang pulong sa Ginoo mohatag gyud natog spire or fire. Mao bitan ang gitawag na siyag spirit, spire, inspire. Oh, inana, no? Madasig ka. Makadasig gyud ang pulong sa Ginoo basta naa kay pagtuo. Ingna ko na imong tupad, nadasig na kang mopalit og raffle ticket? Ay na, no? Na nadasig ka? Oh, wa lang gyapon. Nya siguro ang og madasig kag palit og raffle ticket nato karon dinhi, dili tungod sa premyo, tungod kay nituo kas pulong sa Ginoo. Nya kung sa may pulong sa Ginoo, diri sa unang pagbasa, si Pedro og si Juan naka-encounter og usa ka makililimos nga nagsigig pakilimos. Unsa may giingon ni Pedro? "Wa mi kwarta, pero hatagan kanamo sa nia namo si Jesus. Sa ngalan ni Jesus, tindog." Unsa may naa nato? Unsa may naa nato? Si Jesus. Og nituot ang Jesus, pasabot di ay, Unsaon man nato pagpikas-pikas ang pan sa Eukaristiya, mao ang pagpaambit sa mga kaayuhan nga naa nato. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang yuta puno sa kaayos Ginoo. Nya kay naa man tas yuta, pasabot naa gid tay kaayo. Gani moingon man gyud na ang mga ano bang mga counselors ba, mga psychologists, moingon gyud na sila, wa gyud tao nga pulos ra gyud evil. Naa gyud na siya'y degree of goodness. Wa say tao nga pulos ra gyud goodness. Naa gyud na siya'y degree of evil. Pangutan-a imong tupad. Ingna, pila ka degree imong evil? Na pilay gidaghanon sa imong yawa-yawa? Ana. Unya, ang ipaambit diay nato, sumala sa gipakita sa mga apostoles, ayaw ipaambit ang imong yawa. Naa man gyud kay pagkayawanon. Paningkamot nga ang imong mapaambit ang imong kaayo. Ang imong kaayo mo ipaambit. Unsa man ro'y gipaambit sa Congress nganhis Pilipinas sa mga congressmen? Ang ilang kaayo, ang ilang pagka-evil? Bahala mo diya, kamoy ni judge ana. Unsa may gipaambit ron ni President Bongbong Marcos sa Pilipinas, ang iyang kaayo o ang iyang pagka-evil? Kamoy judge. Unsay gipaambit sa Senado nganhis Pilipinas karon, ang ilang pagka evil o ang ilang pagka-good? Unsay gipaambit sa Supreme Court nganhis Pilipinas? Unsay gipaambit, naghearing ra ba gahapon, nag unsay tawag ana kaning sa tawag ato sa Supreme Court, kanang oral argument? Gilabhan sa Supreme Court ang Solgen, Solicitor General, tungod aning pagdepensa niya nga ang unprogrammed fund og ang mga gitawag og kadtong additional insertions constitutional. Nya ang question sa Supreme Court, unconstitutional ba na o dili? Iyang gidepensahan na constitutional. Bisan kitang mga dili lawyers, sa ila palang daang pagtinubagay, paminawan nyo naman social media. Ako, di man ko lawyer, akong gipaminaw ang ilang tinubagay, makaingon dahil ta, "Ay so storya ra gyud na nimo." Naa man gyud hinuoy ikadipinsa, naa man gyud ikadipinsa. Mao man ni nakanindot nato kay naa man kita ikadipinsa, kay rason man ang ato gyung og kani man kong reason. Matud pa tong akong professor sa sociology sa una nga former pari sad, ingon siya, di gid ta magdaog basta rason, kay kanang rason mura na siya og bukag or kaning bakat. Kaila mo bakat? Bakat ba? Unsa may naong sa bakat? Oh, makakunti na siya pero busloton, daghan kay siya buslot, daghan kay sila lungag-lungag mo nang di nimo masudlag tubig ang bakat. Hasta kanang bukag. No, kanang kuan mo na busloton gyapon pumabot mabutangan na nimo og dagko-dagko nga butang, pero og imo na nang klaruhon, pinupinuhon nimo, manggawas ra na kay busloton. Mo na ang ato sa kuno mga rason, busloton. Kung magsige lang kita og gamit sa rason, kanang debate debate nya rason, di kita magdaog. Why mo daog? Magpinatyanay na lang ta, wa gyud mo daog. Unsa may tinuod nga nagdas kamatuoran? Dili ang reason lamang, kung dili magkuyog yun ang reason og ang pagtuo. Og ang pinaka, matod pa sa among pagtuon sa seminaryo, ang pinaka taas nga kahibalo og mao gyud mo hatag natog kahayag, mao ang pagtuo. Muna sa atong simbahan naa gani bunyag og uban pa diha, hisgot na gitag pagtuo, magdagkot gitag kandila. Kani ba kandila? Kaning kahayag. Kandila mao nay pagtuo, mao nay mulamdag sa atong rason. Matud pas philosophy, ang faith is the light of reason. Na kung ang reason mo'y pasagdan, mura siya blurred, naa siya sa ngiob, pero inig siga sa pagtuo, makita ang kamatuoran. Pananglitan, moingon ka, "Kining akong kilay, tinuod man ni." Nya moingon sa usa, "Tato man na." Eh, kinsa maroy masunod? Pasiga ang suga, kay kung ngit-ngit, imo lang hikap-hikapon, maingon ka, "Ah, di man ni tinuod imong kilay." Sa "Tinuod lagi ni." "Ay, di man ni tinuod." Pasiga ang suga. Inigsiga, or flashlight ba, or cellphone, basta na isuga. Oh, sus. Tato gyud ay. Maglalis ko no ba, ang duha ka buta ko no ba, ang atong reason, mura ra sa kuno nig buta or half, hikap kuno sila sa kana ganing tiil sa elepante, ingon ko nung usa ka buta, "Unsa may tan-aw nimo ani, pre?" Siya, "Puste man ni, pre." Siya, "Dili oy, kahoy man ni." Sa "Dili oy, puste ni. Oh, kadako na." Siya, "Dili, kahoy ra ni, di ni puste." Ingon ni siya, "Ah, pasiga ang suga. Oy, tiil man din elepante, pre." Nakita naman nilang kinatibukan, elepante dito lang hikap-hikap. Ninana ba? Anong niabot man ko ani? Kay lagi magrason-rason ta nya makita man nato sa palibot. Sige kag ingon nga ang budget sa 2025 way anomalya, nga constitutional tong tanan, nganong nanga-release man ang kwartang perting dagkua unya ghost project, paradise ghost project? Sa ato pa, way klarong pag-scrutinize, way klaro nga pag-analyze o pag-follow up, kay nga naman gipatuyang ra mag-release kay mga unprogram, mga ayuda o uban pa diha. Unya himo-himuan dayog report nga wa say klarong follow up niya, ato lang ang dipinsahan sunod. Muna, mga igsuon, ipaambit ang imong goodness. Og unsa may timailhan kung mapaambit nato ang atong goodness? Malipay ang katawhan. Kinsa kaha sa inyong tan-aw ang nakahatag og arang-arang nga kalipay sa kinabag-ang Pilipino? Ang mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Kasuway magita nila. Ana. Unya kung moabot na ning eleksyon, naay mga eleksyon, ma-local man ug ma-nasyonal, usa ni sa atong basihan, kinsay nagpaambit sa ilang goodness dili sa ilang evil. In short, kinsay nakahatag og arang-arang nga kalipay, di gyud ma-perfect ha, pero arang-arang nga kalipay. Kanibang kandidatuha, kanibang kandidatuha. Ako, usa sa akong mga basihanan gyud nga ang usa ka kandidato or usa ka politician nagpaambit sa iyang nindot. Una, di gyud ni siya magbutang og iyang ngalan og picture diha sa mga proyekto. Mao nay nindot nga politician. Kada bang di mamutang og mga litrato nila or mga ngalan nila diha sa mga proyekto. Kay nga naman, kana manggong kwartang ilang gigamit, ato manggon ang kwarta. Nganong ila man ang angkonon nga a project of? Nga ato man ang project. Alagad raman sila. Kalisod sa no ang imong sulugoon sa inyong balay ighuman niyag panilhig, iya ding butangan a house of. Hastang kwarto sa imong bana, butangan niya the house of, the room of. Nya imo rin na siyang sulugoon. Unsa may ikasulti nimo isip agalon? Ang kana yabag ka diha, sulugoon ra tika, nganong gaangkon-angkon ka ng kwarto diha? Sila manghimog karsada, butangan di silangan. Manghimog mga struktura, butangan silangan. Ila ng obligasyon, mao na hinungdang gipili sila kay maghimo sila nato og mga. infrastructures, facilities nga makapahatag og kaayuhan sa ilang amo nga mao ang katilingban, the people of the Philippines. Dili kay mangangkon anang mga kwarta sa katawhan. Sa mao na'y una na kong sukdanan. Ikaduha, kanang inig panahon sa kumpanya, di gyud manghatag og kwarta. Kanang manghatag og kwarta, kwestiyonon gyud na nato. Mao na ni resulta. Trillions of pesos ang nangawa nato nga wa na gyud subay-subay. Naa gani mga kaning gitawag nato mga ebidensya nga mutumbok sa administrasyon, wagtangon ang maong ebidensya, wagtangon ang maong mga witnesses. Pero naa gani witness og ebidensya nga adto mo punting sa ilang kontra, mao dayoy tagaag pagtagad. Usa ka na kapag pamakak. Dili na makaayo. Mao na pag-ingon ni Pedro, "Sa ngalan ni Hesus, tindog." Pasabot ato, sa ngalan sa kamatuoran, barog. Mubarog ta sa ngalan sa kamatuoran. Ang Pilipinas karon, matod pa, nahapla na. Nahapla na ba? Di na kabarog. Galuos na lang tag pangutang, sige tag pangutang. Wa na gani mo pautang nato. Imagine na ang South Korea, gi-cancel ang naa naon tatoy na granted nga utang, gipa-cancel. Karon na, sige na lang tag pangapkap nga sa laing nasod, wa nay mo pautang kuno nato kay perti nang dakuan natong utang, wa tay ikabayad. Gisayunan ka anang hapit na mo 19 trillion ang atong utang, 18 point something trillion na. Niani pa lang first quarter of the year 2026, inigabot anis fourth quarter, pila na kay utang nato? Kanya, kung ikaw tigpautang kag kwarta, punan pa aning wa gyud development ang ato, nga close na gani. Naa toy ako nabasahan karong bag-o diha sa ato intawong MIPS. MIPS to ba to? Na inisira nga kompanya, export companies nga naay mga around 500 ka mga employees, wa na sa turoy pangita. Asa na sa to sila padong? Unya ang gibuhat sa atong Congress, gibuhat sa atong kuan diha, mga lawmakers, sige anang impeachment sa Vice President. Ug ma-impeach ang Vice President, moabli og balik ang MIPSA kanang ni close. Ug ma-impeach ang Vice President, mubaratog balik ang atong gasolina. Ug ma-impeach ang Vice President, mahunong na ning ato orong korupsyon. Mabalik tong mga trillions nga nangawa. Kana simple ra kay na nga analysis natong mga lay persons. Sa ngalan sa kamatuoran, tindog. Be, lingya imong tupad. Ingna kay 200 diha. Ingna kay 200. Sa ngalan sa kamatuoran, palit og raffle ticket. Mao ni ang atong final report sa atong slots. Amo nang gisubay. Nya mao na ni ang atong pag-close usa sa atong tulo ka slots. Nya mo puli ani ang atong aning raffle ticket. Hangtod ra ni karong kuan ha, July 25 ang raffle ticket. So ang atong slots, ang Grace, niabot ang atong halin og 191,648 ka slots na ay 508,352 ka slots nga wa mahalin, tag 100 pesos per slot. Niya ang atong 70 slot challenge nga tag 7,000 niabot sa 348 ka challenges atong nadawat. Ang ato sang PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela Part 2 niabot sa ang atong halin og 17,555 na ay 112,445 ka slots nga wa mahalin, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,313 ka challenges atong nadawat. Ang atong PP, atong DPR katong itukod og mga balay niabot sa 57,316 tanan nga slots atong nadawat, mo equal ni og mga 80 kabalay. Pero 18 pa kabalay ang atong natukod. Ato pang tanawon og kaning increase karon sa mga pamaliton ug uban pa, kung makaya ba gid nato ang 80 ka balay. Nya ang mga slots nga inyong paliton para sa DPR, di lang sa nato dawaton, pero mo sponsor mo usa ka balay, mga 75 to 80,000 ato nang dawaton. Ano, no? Ah, sige. Ato ning ilisan sa atong raffle tickets nga para sa atong 163rd Fiesta Celebration karong July 25. Ang title sa atong raffle ticket, "Listen, Unite, and Build." As of yesterday, nahalina na tag 550 ka raffle tickets. Ah, pakpak, salamat kayo. Ah, basig naapil na ka aning 550. Ah, layo pa kay tas tinuod. Ang budget nato dinhi sa tulo ka project kaning kilid, kanang atong bell tower nya, Adoration Chapel o kanang CR diha sa bana-bana nako sa gi panghatag nga presyo sa nagkontrakt diha, moabot kinag more or less mga 5 million kana lang diha. Nya karing luyo katong atong kuan nga ang atong pangandoy nga maatupan lang na alay haligi nya, maatupan nya mao tong gidak-ununa, haligi ra gyud atop, bahalag way flooring mo, at least nagkinahanglan ta didto mga 7 to 10 million sa ila lang ng analysis. Mga inana, mga 10 million ibutang ta lang atop lang naghaligi sa gidak-on ba nga mga almost kuan 2,000 square meters ana ang iyang floor area. So pataka lang tag pangambisyon ani. Ang atong mortuary, kanang mortuary diha nga atong pagahimuon, mo average po na siya mga siguro mga naa sa nas mga 3 to 5 million danas pag pakuas plaza diha. So pila na tanan? Paano mo ka kwenta? 5 plus 10, 15 plus 5, 20. Nya, kaning ato, mao atong iyang kanadihang Walkway of the Apostles. Ibutang talang sa nadihag mga nasa na sa mga 3 siguro. Oh, nya, kining ato dinhing kuan mga lingkuranan, mao man atong ilisan kaning tanang lingkuranan ato ning ilisan. Mudagan po nig na tingis mga 5. Pila na tanan? Oh, nanas 28. Ingnon ta lang 30. So palitag raffle ticket nga maka-cover anang 30 million more or less. Unya kaya ngatong gastuhonon para sa pista. Manghatag tag bugas nga mga siguro naas mga 4,000 ka pamilya, 5 kilo packed rice, atong mga prices niya, ato pag yung budget sa kaon inig abot diri tanan, mga stipend tanan, uban pa, o naa sa na tingali sa mga 5 niya, plus pa sa atong prices pag yung ticket, o, mga 7 na, o, mga 40 siguro di ay atong kinahanglan aron matuma ning tanan. Nya kaya na ninyo? Palit og ticket, raffle ticket bitaw, sa ngalan sa kamatuoran, tindog. Pasabot kung naa kay 200, tindog. Ay, nindog sa dayon mo. Sige na, manindog na ta.